Ang pag-adto ni Pablo sa Jerusalem. Gawa Kapitulo 21 versikulo 1 hanggang 16. Na namilit kami sa mga kadagkuhan sa mga tumutuo sa Efeso, ug dayon milawig kami diretso sa Kos. Pagkasunod adlaw miabot kami sa isla sa Rudas. Ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may nakita kaming barko nga moadtuay sa Phoenicia, busa misakay kami. Nalantaw na namo ang isla sa Cyprus, apan wala kami mohunong didto kundi miagi lang kami dapit sa tuo ug mipadulong sa Syria. Didto kami midonggo sa lungsod sa Tyre tungod kay may gidiskarga ang barko didto. Gipangita namo ang mga sumusunod ni Jesus didto, ug midayon kami didto kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, gipasidanan nila si Pablo nga dili moadto sa Jerusalem. Apan pagkahuman sa usa ka semana mipadayon gihapon kami sa among paglawig. Tanan sila, apil na ang ilang mga asawa ug mga kabataan, mihatod kanamo didto sa gawas sa syudad. Nang luhod kaming tanan didto sa baybayon ug nagampo. Sa nakapa namilit na kami kanila, misakay kami sa barko ug namauli sila. Gikan sa Tyre nagpadayon kami sa among paglawig padulong sa Tuli-Maida. Pag-abot namo didto, nakigkita kami sa mga kaigsuunan diha kang Kristo ug midayon kami didto kanila sulod sa usa ka adlaw. Pagkasunod adlaw milawig kami padulong sa Cesarea. Pag-abot namo didto miadto kami sa balay ni Felipe nga magwawali sa maayong balita, ug didto kami mipuyo. Si Felipe usa sa 7 ka mga tawo nga gipili kaniadto didto sa Jerusalem aron nga mutabang sa mga apostoles. Upat ang iyang mga anak nga dalaga ug silang tanan mga propeta. Paglabay sa pipila ka adlaw may miabot usab nga propeta gikan sa Judea. Ang iyang ngalan si Agabus. Giduulan niya kami ug gikuha ang bakos ni Pablo, ug gigapos niya ang iyang kaugalingong mga tiil ug mga kamot. Unya miingon siya, sumala sa Espiritu Santo, sama usab ni ini ang himuon sa mga Hudyo sa Jerusalem sa tag-iya ni ining bakos, ug itugyan dayon siya ngadto sa mga dili Hudyo. Pagkadungog namo ni ini, kami ug ang mga taga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag si Pablo, nganong nanghilak man kamo. Gipaluya lang ninyo ako. Andam ako nga magpagapos og bisan mamatay pa sa Jerusalem alang kang Ginoong Hesus. Dili gayud namo mapugngan si Pablo, busa miingon na lang kami, hinaut nga matuman ang kabubuton sa Ginoo. Sa nakapuyo na kami didto og pipila ka adlaw, nang andam kami ug miadto sa Jerusalem. May mga sumusunod usab ni Jesus didto nga myuban kanamo. Gidala nila kami sa balay ni Nason nga taga Cyprus ug didto kami midayon. Si Nason usa sa unang mga sumusunod ni Jesus.